pamilya, among ihatod kaninyo ang mga istorya nga atong gibantayan gikan sa lain-lain nga riyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Gikuso-kuso sa bagyong Basyang ang lain-laing lalawigan sa niaging simana. Usa sa mga labing naapektuhan ang Iligan City sa Lanao del Norte kung diin 21 ka barangay ang gibaha tungod sa way undang nga uwan sukad pa niadtong Huwebes. Pipila ka taytayan ug karsada ang nangaguba tungod sa bulog sa baha. Pagkaugma nangatumba ang mga punuan ug nangaguba ang mga sakyanan. Nagpakatapdayon og mga rescue team ang Iligan City Risk Reduction and Management Office ngadto sa lain-laing barangay aron masiguro nga luwas ang mga mulupyo. Temporaryo nga nagpuyo ang libuan ka pamilya sa 23 ka mga evacuation center sa Dakbayan. Naapektuhan ang kapin sa duha ka gatos ka balay sa bulog sa flash flood sa Sagay City, Negros Occidental niadtong Domingo. Pipila ka balay ang nangatumba samtang duna sa nangagusbat tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Gipabakwit dayon ang mga mulupyo nga nagpuyo duol sa mga sapa sa himugaan ug tan-aw. Dihang namatikdan nga paspas na ang pagsaka sa tubig sa mga otoridad. Nunot sa binuntagay nga pag-uwan, dihang nihubas ang sapa. Naputos sa baga nga lapok ang mga karsada sa barangay Fabrika. Nakalas ang usa ka tawo sa barangay tungod sa baha. Gihimo dayon ang clearing operation sa lokal nga kagamhanan aron maagian ang mga apektadong karsada. Nanghatag og limpyo nga tubig ngadto sa mga nibakwit ug sa uban pang mga mulupyo nga nahibilin sa gibaha nga barangay. Niawas ang sapa sa taytayan sa karsada sa Quindapondan Eastern Samar tungod sa uwan nga dala sa shear line. Nahasol sa baha ang mga mulupyo magtutudlo og tinun-an sa barangay Anislag. Gikinahanglang gamitan og balsa aron makalabang sa taas nga baha. Giyong dako ni nila nga problema matag bunok sa kusog nga uwan. Nanawagan ang mga residente sa lokal nga kagamhanan nga patasan ang mga bahaon nga karsada ug magpahimo og mas habog nga taytayan. Nibuga na sab og abo ang bulkang Mayon sa niaging Miyerkules. Nakuhaan sa Mayon Volcano Observatory ang 50 ka metros nga gitas-on sa ash emission plume. Gidili gihapon ang pagsud sa 6-kilometer permanent danger zone. Samtang nagpabilin sa alert level 3 ang bulkan. Nibuga na sa pagbalik og init nga aso ang bulkang Kanlaon sa niaging Miyerkules. Nakuhaan sa infrared channel sa observation station sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS) ang superheated plume emission sa bulkan. Giklaro sa PHIVOLCS nga timailhani nga nagpabiling aktibo ang bulkan. Nagpabilin nga naa sa alert level 2 ang bulkang Kanlaon. Hinungdan nga gidili gihapon ang pagsud sa bisan kinsa sa 4-kilometer permanent danger zone. Nakalas ang 8 ka empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Bayawan City, Negros Oriental o usa ka intern human nga matagak ang gisakyang dump truck niadtong Miyerkules. Naitabo ang insidente sa sitio Mansintak, Barangay Kalamtukan. Matud sa pulis, pabalik na sa syudad ang mga biktima gikan ang naghatod og gasolina og electrical equipment sa Barangay Manduaw. Nagkaproblema ang ilang gisakyang dump truck. Hinungdan nga nilahos ni sa kurbada ug natagak sa pangpang nga duol sa sapa. Gidala dayon sa tambalanan ang mga biktima apan gideklarar nga dead on arrival. Gilusad na dayon ang investigasyon sa insidente. Samdan ng driver sa SUV sa karambola sa tulo ka sakyanan sa Valencia City, Bukidnon niadtong Martes. Gikan sa pikas nga lane sa karsada ang SUV, hinungdan nga nabangga kini sa gikasugat nga dump truck sa highway sa Barangay Poblasyon. Sa kusog sa panagbangga, niigo sa likod nga bahin sa SUV ang gisundan nga motorela. Matod sa pulis, dunay problema ang ligid sa SUV. Hinungdan nga nawad-an ni og kontrol. Kinisab ang gisaysay sa driver, ni kabot og kasabutan ang tanang habig sa panagbangga. Duha ka bangka nga nalakip sa Bangkera 2026 ang nagbangga sa Nueva Valencia, gimaras niadtong Domingo. Dool na sa finish line ang usa sa mga bangka dihang nabangga sa likod nga bahin samtang naggukod sa iyang gikakontra. Nahulog sa tubig ang duha ka bangkero nga naluwas ug gidala sa mama. Lakip ang kompetisyon sa tinuig nga Sadsaran Festival. Nalingaw ang mga residente sa tinuig nga pagsaulog sa Taruk Festival sa Magunda Dato, Maguindanao del Sur niadtong Huwebes.
Puno sa mabulukon nga mga banderita sa mga bangka ug barko nga nisalmot sa Ginakit Fluvial Parade. Nawili sa tradisyonal nga tukar ug sayaw ang mga nisalmot sa programa. Nagsawsab ang mga namista sa sinugbang isdang taruk nga giila nga labing dako nga freshwater fish sa nasod ug sa Lake Buluan, Ramabuhi. Ang pagdakop sa taruk ang nagunang panginabuhian sa mga taga Magunda Dato. Sa among pagbalik, gisira nga isla sa Panglao, Bohol, gibuksan pagbalik alang sa mga bisita. Kanauguban pa mga balita, gikan sa lain-lain nga rayon at ang isa pagbalik sa TV Patrol Regional. Pagbalik din sa TV Patrol Regional, naugdaw ang kapin sa usa ka libo nga balay sa Barangay Lamyon, Bungao, Tawi-Tawi, Martes sa gabi. Dali nga nikatap ang kayo tungod nga gawa sa hinimo sa light materials ang mga balay kusog sab ang haguros sa hangin. Nasunog sab ang taytayan nga nagsumpay sa mga balay. Hinungdan nga naglisod ang mga bumbero nga mapaong ang kayo. Temporaryong gipabakwit ang mga nasunugan sa Amil Bahar Gymnasium o Provincial Quarantine Area. Wala hinuoy na samdan sa insidente samtang nagpadayon ng investigasyon sa hinungdan sa kayo. Gilungkab ang usa ka balay sa Barangay Kabugao Sur, Pavia, Iloilo sa usa ka lalaki niadtong Domingo. Lisod siya sa tugkaran, ni atras ug nilingkod dihang niduol ang duha ka iro. Gibato pa niya aron muhawa. Dihang nagkaduol na sa balay, gipugos niya sa pag-abli ang bintana aron musod, samtang padayon nga gipaghut siya sa iro. Taod-taod makit ang palakaw na ang sospek nga dunay dala nga backpack. Matud sa Pavia Police, naabdan sa tag-iya sa balay nga guba na ang bintana ug nagkagubot ang iyang mga gamit sa sud. Gikawat ang digital camera, cellphone, pitaka ug bag. Nagpadayon ng investigasyon sa pulis aron matumbok ang sospek. Nabangga ang usa ka SUV sa mga puthaw nga ali sa bahin sa Rimando Road sa Baguio City sa niaging Biyernes. Sa investigasyon, giingong na-overshoot ko nilahos ang SUV sa kurbada. Usa ka 25 anyos nga driver ang nagdaini nga paingon sa La Trinidad, Benguet. Nagpaingon sa pikas nga lane ang sakyanan nga hapit mabangga sa gikasugat nga van. Gibira sa driver ang manibela paingon sa pikas nga bahin, hinungdan nga nabangga ni sa railing sa sidewalk. Wala hinoy nasamdan kay walay naglakaw niya itong higayuna sa sidewalk. Gidala na sa tambalanan ng driver aron masuta samtang gikuha na sa towing team ang iyahang sakyanan. Samdan ang duha ka sakay sa motorsiklo human mabangga sa truck sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Malabang sa intersection ng motorsiklo dihang gibangga sa nagpadunga truck sa National Highway sa Barangay Poblasyon. Gidala dayon sa tambalanan ng rider og iyahang angkas tungod sa mga nahiagom nga mga samad sa lain-laing bahin sa lawas. Nangagusbat ang duha ka sakyanan. Abli na og balik ang Virgin Islands sa Panglao, Bohol, gibuksan ni adtong Martes. Gitugot ni sa Department of Environment and Natural Resources ug ang Protected Area Management Board. Mahinumduman nga gipasira sa DNR ang isla ngadto sa mga bisita dihang dunay nahitabo nga pagguba sa mga coral reefs niadtong 2024. Buot nila nga matiman ang maanindot nga Virgin Island nga nalakip sa Panglao Island Protected Seascape. Nauna na sab nga gireklamo ang isla nunot sa pagbaligya og mga overpriced nga seafood. Sa pag-abli ini, pahugtan sa DNR ang pagpatuman sa ecotourism ug marine guidelines ingon man ang balaod sa kalikupan sa isla. Ipatuman sab ang insaktong waste management ug ang carrying capacity sa mga bisita. Gidid-an na sab nga magtukod og mga food stalls sa dapit. Gilauman nga makahatag og dugang nga panginabuhian ug kita ang pag-abli sa Virgin Island ngadto sa mga mulupyo sa Panglao. Og mao na ang mga labing importanteng mga balita nga atong gitutukan gikan sa lain-lain nga riyon. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel ug mga social media accounts sa ABS-CBN News. I-scan sa ning QR code alang sa among YouTube playlist. Kaliwat sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez ug padayon ta kapamilya.